Ingko, mabaw ra dire? Ha? Gayog? Tura. Dagko man ni dire. Baon mo? Ang taon, si Mia. Bubat ba yan, dagway ng gapita. Naunay mo yung tabok. Ma-fresh sa hangin. Oh. Kinsa may mo kon karang bata? Dibe po dagway na kabalo. Dapat lang dalian ito dagang kayo. Ito sa bus. Ikuan nyo. Dalyaw si. Silang. Kuan. Dagang balik ang kuno. Dagan. Ang mga kauban to. Saluma man dila. Mopo. Duha ka dupa. Mopo rang duha ka dupa. Awak abot. Ibot ka tagtunga ra ganito ito. Duha yun ka dupa oh. Sangko man sa tumoy. Wala lalom di ay. Hindi kayo na diha o. Na. Na yujud pug apil-apil na ijil. Dito speaker. Dapin. Ginagligong suba na Jen. Mo ba? Sige ka ligo na. Yati na. Pag sa nila, sa tinila. Sa una mo Ulat man na. wala may pa-eskwela din na sugdungan sa una kay diha may nalumos nga bata diha. Na dyan akong ginakusgang igagaw oh. Nakapanagiyaw og kuan. Birds. Yati ba? Nakapanagiyag birds. Sige ka na. Sige na mo. Dahil mo na nalom. Na. Ingos na ding namo kay imong kuan. Ina patay dia. Bigyan na nimo. Ay. Ay na kuan na daw. Wala eh. Hurot na. Hagbay ragi kauno. Lahi na po taron. Nalom. Dito. O, di ra ka. O. Yati. Wala nalunod na nun. Di. Uy, ginoo ka Bigo na niya ay. nalunod na ka. Ah, Ay lonora. padapin kay mahulog niya gali dito nga. Lagay mo sundang rin. Dito, tumoy. Ayit lang. Tubog. Tubog na ni. Wala bura man na magmalunod na ta. Uy, ginoo ko marusip. Wala ka. Malunod ka ta? Di ba ko kabalunglangon? Kapon taob na ni kay. Wala una naman may anak ay mo. Ano ba? Si kuan ni umat kito upang ko kay bago ko alot. Claro, kay wa pa mo. Sige ra magpanglato ang mga bahay nga ligo. Nadi ay. Oh, patubos. Me! Ligo ka? Dol-dol. Ayaw paglihok-long. Kamuting kahoy. Ingko? Malutaw ang kuno ng lubutan. Ay, kung tinggal din ay. Ah, di na magproblema. Wa na ikuan. Naraman may kuan. Maglungag rata, oy. Oh, di ba? Ako dari small, oy. Oh, di ba? Uy, ginoo ko. Di rata mahagbong. Kapit na mi. Tara si Mia, oh. Hi, mi. Dool na mi. Mula mo lang, oy, siya? Ah! Yung sa din mo pagkuhain ko, nganong nakakuan man ka, nakakuha man kag babi.
Nga di man kakabalo mo lang oy. Hoy, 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 hoy. Hala. Saan pagtabok? Ay, ginuko. Ikaw una po. Ay, ay. Ako? Uy, ginuko marisi, purisima. Hala akong... Oh. Pantay ha, mahataga ka, prol. Yan, story boy, Diyos si Mia sa imong taligoon. Ay, ginuko. Dari yung kubo gusto nga. Okay. Apa sila dagway turon? Simba pa. Bantay maligid ka ha? Oh, bita ng tubig. Salom na Jubi no. Hubog. Hubog kayo gabi eh. Hubog kayo gabi eh. Mabora. Para kung kuan di para po. Asa? Dagan tao. Dagan kuno kayong tao dito. Sila. Tuwa na sila dito guys. Mangwa na sila kuan babi. Hoy, mukuyog unta ko ninyo hoy. Aw. Nanguha na sila babi. Pero sakay mi. Akong igagaw mo'y captain of the sea. Hala. Sa iyang badge. Diba? Si Nonoy. Tuwara sila galubog-lubog raman sila. May kuha dagoing babi ning mga tawana. So ang prinsesa diri ra ko sa gakit magsakay-sakay. Sila ra didto, hala mabaw ra di ay. Sila ra didto ang manguha og babi. Pira buyag di managway ta di makakuha ra tanoy bisag tabian tanoy. Oh, nas Julius. Basig lahi imong salumon Julius. Tanawa sila, nakita ninyo sila, di ninyo sila makita of course. Ako ray makakita. Hala. Kita hambog na nato ning Tunoy. So sila guys, di sila makita. Tuara sila nanguha og babi. Nakakuha na mo wa pa? Siyempre. Wala. Ya, siyempre wala. Ano budoy? Nalom na. Budoy. Nigel, kiat-kiat juga dong. Wagata po di. Bisag lalom dia Nigel ha? So, nagkuhan po siya. Manalong po siya babi. Waya o, padulong re. Na, lalom naman eh. Kiat-kiat juga ni ha? Aman mo kuha. Wow, nakakuha na sila guys. Tara oh, babi is nanajay kuha. Nakakuha na sila. Tau jaw? Napod kayo dala? Kuha na nimo. Okay, okay. Dili ko nila. Aman? Ayun yung lubuga dire, baba. Wow. Man. Oh, one. Good. Pira buyag na. Daga na may kuha. Sila ra di ay nakakuha. Man. Wala. Nara. Ay! Yo ara. Nakita ninyo ang babi? Oh, di ba? Nigel, gara-gara juga dong. Kuhang Julius ay. Agduwa, aglima wa pagyud. Ana ay laglubuga dire daplin na bidoy. Kita makita. Masalong po ka? Masalong po ni Noy? Dili.
Ay, may paning bata kay kabalo pa mo lang oy. 3 anyos na kabalo na. Ay mao ba? Lahi ra gyud ning kuan. Lupigan jud mo ang lula. Ijugo kabalo mo lang oy. Salom nas nonoy. Oh, na. Wow, salom na. Kuwas nunoy bay. Tigwa ko. Okay. Oh, di ba? Oh, babi na. Bibi di ay, babi, bibi. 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 May nuna kay gagmay. Ran ay butong. Oh, nakakuha na pud sila. Another kuha, oh. Kuha. Oh, nana. Pambot, guys. Pambot is coming. Hoy, padapli na Jill. Gara karon diha. Patunga man mo. Oh. Wanay pambot. Napalod. Nabalod good. Tuarang pambot guys, nilabay na dere. 30 minutes na muna nilang kuha mga people of the Philippines. Babi, bibi. Bibi ko, naidag ko oh. Napoy kuan. O, diba? O. Naigagmay, naidag ko. Naidalas jaw-jaw. Taob na ra ba? Nigel! Agad ginuo ko. Dagko day kay dara go. Dara, dagko. Hoy diri hoy kay dagko. Diri dapit ba? Diya manon mong gagmay na o dagko kay diri. Na diri ang dagko oh. Kuha ni Nunoy. Ara.